Sa nagiuli ko ang kwarta, nga igisuhol ako, aron maguba ang imong kamilyoon. Di pa sangilan ko yung nalunis. Ug ako sa patyon. Gikasuhan ko yung grabiri og murder. Gihimog ebidensya ang kwarta nga akong giuli niya. Ug ang planting nga pistola. Bangis ug way kadaha ang imong enhancer. Bangis siya. No. No. Christine, dini ka na day ha. Aton sa nako si mami ni mo ha. Sige, anhiyon ka na mo. Huwag karon. Nakagawas na ko sa Bilibid Prisons. Di na ko gusto. Bisang kinsa niyo, mupasakit sa kong kaluha. Manalap si mami. Banyaga! Ang bata siya, gawa ni mo ang kuna. Ano? Ikaw ang amahan. Dili! Dili ka na tinuod! Ikaw ra ang nag-ingon nga anak ko ni mami sa laing lalaki! Christine, ano? Pasaylo ako. Anak? Ako imong anak? Nasayop ka, sir! Tingaling nakalimot ka! Hapit mo na lang isingit sa tibok kalibutan! Nga dili ko ni mo anak! Anak ko sa laki ni mami! Christine, anak, pasaylo ako. Pasaylo ako, anak. Anak, pasaylo ako, anak. Anak. Mauna kini ang higayon nga giingon ko nimo Rami. Mga naog mi si Cristel. Kung kapamatud-an ko nimo nga wa ako makasa. Dili na tinuod ng balita, day. Nagbuang ka. No. Day, I'm sorry, ha. I'm sorry. Wa kay sado. Sama na ako. Biktima ka lang sa kabangis ni Ma'am Carmen. Salamat, day, nga. Itinuod mo nagbuang ka. Di ko buang dong. Magkinahanglan kong buhaton. Aron pagawson ko nila silang ginagawa akong underground. Underground? Kinsa? Kinsa? Nagbilang ko ulit mo sa underground! Si mami mo o si Puli. Upsa? Sila ang nagmaniubran ining tanan. Ramilo ang pinaki. Ubisan si Mr. Bart Monticlar. Dili ko sugar daddy. O karon nga nalimpiyuhan ko na ang lapok nagsablig nila sa akong pagkatao. Panahon na. Aron manaog mi ni Cristel ini panimay. Leah, please, pasaylo ako niya. Leah, please, pasaylo ako niya, Leah. I'm sorry, Ramil. Pero wa ko'y iandam nga pasaylo alang nimo. Yaya, salamat kayo sa tanan, ha? Tigit ko makalimot ninyo ang Pinoy Minggoy. Thank you, Yaya. Sige na, Yaya. Sige na, best na ni Yaya. Pasaylo ako, Leah. Ano to? Luay ka, Leah, please, pasaylo ako. Leah, Christine, Leah, please, pasaylo ako, Leah. Leah, maluoy ka. Ipasulan ko ng tanan, Leah. Tanan, Leah, maluoy ka, Leah. Please, Leah, pasaylo ako, Leah. Maluoy ka, Leah. Ipasulan ko ng tanan. Leah! Dong, layo na sila. I'm sorry, didn't mean to
Wala sila. Dali. Dali na. Manood nagbalik. Na yung mga tao doon na nanaunaw to. Leia! Abot ang director. Pwede ba ka mag-usap sa mga Leia! Tibuok na ang akong hukom. Maura din ang labing gustong buhaton. Pagpakiguwag ko kang Ramil. Sige daw. Manakay na sa atong sakyan. Sige lang. Manawag na kong lola. My world's become so empty. The days are so cold and lonely. Each night I taste the purest of pain. Libog ko nimo. Oh, libog lang ko nimo kay naog ta sakyanan. Manatag simba. Ya. Ano ni amo ta dinhi? Kung siyam ta dinhi. Gusto lang kong mag-reminis, Dong. Mauni ang paborito na mong suruyanan kani adto ni Ramil. Sa maayo pa ang among relasyon. Dinhigi, Dong. Dinhini ining dapita. Dinhigi mi kani adto mong lingkod ni Ramil. Mao ba? Na. Bawo ko day nga sinulog lola, paabot na nila. Ako lang tawag og balik. Basin og okay na si lola dito na. Mata na baron. Sama nga. Hello, Lola. Oh, Leo, Dong. Unsa naman? Lola, paingon na mi din ha. Kaubal ako si Lia, pag akong pagumangkon. La, di mo na tinuod nga buang si Lia. Gusto kong magigsulti niya, Bi? O Lola. Day, Lola, mag-insultin mo. Salamat, Dong. Hello, Lola. Nalipay ko ako. Dili day tinuod nga nabuang ka. Anak lang tadiha magsulti sa bahay, Lola. Ayawan na mo pang laos diri, ha? Nga naman. Di asa ato si Carmen Mercader. Nagsugal sila si lolo mo. Mo-contact lang ako ninyo. Kung ano yung tanong mo. Okay, sige, Lola. Magsuri-suri lang sa amin diri. Kay makigbanding sad ko sa akong kaluha. Okay, Lola. Okay, bye. Dong, thank you. Dili ang sauna tamuli, ha? Ano ba, Day? Tuwa sa ato ang salbahis nga Carmen Mercader. Oh, di ay. Pes, ato doon. Ato sudyaan. Dong, ayaw lang una. Itugyan ta na lang ni Lolo si Carmen Mercader. Kay nanganti si Lolo. Nga pakamango niya si Carmen Mercader sa yuta sama sa ud. Dali na lang. Ito na. Manuroy ta. Sige. Dong, ganina rabaya kaita din ni Dong, uy. Luoy na kaita tan-awon din ni Dong. Magbayad sila ini, Yaya. Magbayad sila ini. Magbayad sila ini! Dong! Dong! Dong Ramil! Kalibutan ta kahibut nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong